RadyoMaN Michelle, naagid mi diri sa suok kaayo no. Amo yung gituyok-tuyok ni RadyoMaN Rian Alegado kung asa gidapit ang balay nga nalanog-lanog. So naata karon sa Barangay 4A, Poblacion, Davao City. Dali atong pangitaon kung asa ni gikan ang naglanog-lanog nga balay. Aniya, oy nasakpa dyan mo tay. Maayong buntag. Kumusta man ka? Ilang ma'am? Unsay imong gipaminaw tay? DXDC ma'am. Wow! Unsay gay daytoy mong pangalan tay? Terso Alfar Jr ma'am. Terso Alfar Jr. Sige tay, pila man imong anak? Nakayasawa anak? Ma'am, ako wala. Walag namin sa pangasawa. O naay kay anak tay. Nakoy anak ma'am. Pila na mga katuig na minaw DXDC tay? Dugay na ma'am oy. Unsa ka dugay? Super ma'am, bata pa ko ni ma'am. Mga 12 anyos pa ko ni ma'am. Naminaw na ko sa DXDC. Asa pa nga bukid tay? Sa may mental tugbok. Wow, karon abot kag Davao sa Poblacion 4A. Puri. DXDC tata ka RMN. RMN. Ah, kaya kasi mo na ilan nga RadyoMaN tay. Si kon ma'am si Jed Biray, Pantalyon. Ah, Bernard Pantalyon. Pantalyon no. Yan sa may paborito gid nimo nga mga programa sa DXDC tay. Nganong DXDC magid mo gipaminaw? Gusto mong tanong yung programa ma'am. Naminaw ko. Talaga karon naminaw ko programa. Yatay kabalo ka kung unsa mo ang gidala karon diha nimo. Unsay mong gibati? Unsa man nakadungog ba ka sa radyo? Unsa man taron? Kung pamasko lang ma'am. Naminaw ko ma'am ko. Ah, naman. Pero nalipay ko ma'am kanamo. Wala ka nagdahom. Pwede ko magdaho ma'am kanihon ko din eh. Ah, di basta-basta. Basta maglanog-lanog gani ang DXDC sa imong balay. Naagid ang taga DXDC, masakpan jud ka. So karon tay, naghahatag yun ang pamaskuhan ng DXDC sa iyo pa jud kayo no. Oktubre pa yun nahatag nami. Bago na mo ibubo ang mga panalangin karong buntag tay, imo sa aming kantahan. Ha? Mao man natungkuan bago madawat na tong radyo o grocery nga nagtiba-tiba. Okay ra? Atong pamaskuhan atong mga listeners nga naminaw, no? Sige tay, ready na ba kasi mong kanta? Ready na ma'am. Ready na? Yes ma'am. Okay. 1, 2, 3, go! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yay! Nalipay na yung RadyoMaN Michelle. Gwapo yung kayang kanta ni Tatay No Automatic. So dahil dyan, kay nakanta niya, nabuhat niya ang atong gipabuhat, gipamaskuhan ta, o kakauban na itong mga listeners, RadyoMaN Rian, pasok! Seron, sama na yung gibit-bit ka rin para kay Tatay. Radyong, brand new. Dagan salamat. Ligon pa sa Inyong relasyon. ay ligon pa daw sa mong relasyon sa akong pamanonon. Aw. O Ryan, ayaw nagdugay-dugaya ang isa ka balde na. Grocery! Dagan salamat. Bukat kay na tayo, say maingon tayo. Dagan salamat sa DXDC Tatak RMN. Wow, wad ka na-expect no sa kadugay. Salamat kayo tayo, salamat RadyoMaN Michelle. Advance Merry Christmas mga kasama. O ako kini si RadyoMaN Jenney Mamalias alang sa Pinaskuhan sa DXDC kauban si RadyoMaN Alegado and Rian Alegado. Tatak RMN. Makarating